Pito ka mga local government units sa Lalawigan sa Sugbo apektado sa storm surge tungod sa tropical depression Vicky. Samtang ubay-ubay usab nga mga sakayan ang nagaguba gumikan sa mga dagkong bawd. Mukapin sa 270 ka mga tao ang direktang apektado. Aniya ang report. Huwag katahong casualty o kinabuhi na kalang sa Bagyong Vicky sa Lalawigan sa Sugbo. Apan adunay mga lungsod nga nakasinati og storm surge nga naglakip sa Argao, Compostela, Sibunga, Dumanhog, Dalagit, Bulhuon ug Danao City. Samtang nakasinati usab og minor landslide ang syudad sa Talisay ug San Fernando. Mukabat sab sa 278 ka pamilya ang napabakwit sa nagkadiang kalungsuran. Hinuon nakabalik na sa ilang mga Pinoy-anan ang mga tao. Doon na usay mga sakayan nga nangaguba human ibanla sa mga dagkong bawd. Aduna kitay partially damaged nga seawall o mga payag-payag duha ka buok sa Argao. Ang boardwalk sa Argao sa padulong sa ilang floating restaurant and collapse. Adunay 25 ka mga balay sa dalagat nga nabahaan. 42 ka mga bangka nga na-damage. 12 ani motorized bangka gikan sa Bulhoon. Sa Yunini, gipaubos sa blue alert status ang Lalawigan Sugbo diin gipang posisyon ng daan ang mga gikinahanglan sama sa mga heavy equipment, tambal ug mga pagkaon. Hinuon na tubag ratanan sa mga local DRRMO ang mga panginahanglanon sa mga tao nga naapektuhan sa bagyo. So far wala pay natala nga o report ang atong mga kalungsuran mahitungod sa kadaot sa panginabuhian, agriculture, crops and livestock. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.